parkiran mga bayot, mailhan gyud kayo mga bayot, ug wa na gyud taon may matitian ang among abuhan mga bayot, kanang among garapon mga bayot, o kanang mga gibutanga basket bitaw mga bayot, kay may refrigerator sa mo kaniadto mga bayot. Naron na sa lamisa namong sudan mga bayot, ug dili sangit mga bayot, ug dili pa ibabaw atong kaldero mga bayot nga naay luto. Mailhan na mi kaniadto mga bayot, ug wa na gyud kwarta, wa na gyud sudan mga bayot, kay muuswag mi nang manok mga bayot. Yes mga bayot, murag lami kay paminawon nga manok ang sudan mga bayot, no? Pero kaniadto sa mo mga bayot mo ginay pait mga bayot sa mo ang kinabuhi mga bayot, basta wa na gani sudan mga bayot, wa na gani bulad o ginamos din mga bayot nga mapusan og sili o suka bitaw mabutangan mga bayot, muuswag mi nang manok nalang kay bukag og dili iro din mga bayot, pagkataod-taod na mga bayot kanang manok silingan no apil og gulgul mo na yung purpose mga bayot nga nung giasin na ako mga bayot, kana bitong danlog niya mga bayot, mga kuha ba pagkauman diri na ta. Ako ning gibutangan diri mga bayot og ahos nga powder mga bayot, no? Den kaning cornstarch nila diri mga bayot, dayon di po nato ni pasagdaan mga bayot, og di nato butangan og itom-itom. Gibubuan sa insilingan mga bayot og durog nga paminta, den turmeric powder mga bayot, den halo ta diri may kay kumukumot-kumot mga bayot, kay mumutay man po kaniadto mga bayot og kinhason. Pag kumot-kumot ipadaplin sa nato to kay malisod pag magbuntag ta to kumot-kumot ni makaingon nato siya ginamos. Ako isa ka bawl diri gibutangan ako na den cornstarch, den gibutangan ako pipila ka harina mga bayot, no? Den gibutangan ako og durog nga paminta, dayon kanang pula-pula mga bayot, digid po na siya sweeties mga bayot, kawa may punuan diri gibutangan na una dinha mga bayot og tubig pud mga bayot, no? Dayon ato na ni dinhing i-mix mga bayot, kay kung sa maninglis pa mo ni atong i-coating bitaw mga bayot, then kani mga bayot mo ni Baxima man ni silang lingwahe mga bayot, sa tuwa mo ni mga bayot, og dili na siya islagan mga bayot, crumbs man siguro, no? Bread crumbs man siguro ni bat mabaw lang ka mga bayot ay kay pulburon ra gid ako nahibawan kaniadto. Dayon ako ning gipa ligoan ni mga bayot to kaniadto sa mga bayot, walay nani mga bayot ay unsa may nanihon ni kaniadto mga bayot nga ginit ra man gyud tawo nang amo ang nakita kaniadto mga bayot sa brown na dili kalha ako ang gilutuan mga bayot, kay katong kalha magud mga bayot murag daghan na kay dibol masaya magud kay gidibol mga bayot, bisag dili ako mo palitan ni ilang mga kargamento kaning ilang mga kalanon diri bitaw mga bayot, masayangan ko mga bayot, kay kasang agir ra maguna sila mga bayot, di na nila sundon mga bayot, sunod na mga bayot nga bisag sarap-sarapon lang tong nang gilutaw den utrohon nag gamit ng edibol mga bayot, di na sila inana kay mga hadlok na sila mga bayot, mga daot na ilang katiyanan sensitive magkadislagtiyan mga bayot. Ay ako mga bayot maskin pa siguro mga bayot og kapila na siya init-inoy ton rang sudan mga bayot, kay regyo kay sa kuwang pamati sila dire mga bayot, dili na anak mga bayot, no? Mo nang di na lang puta magpatuga-tuga mga bayot, kay mura hinungdan niya niya ako ang giluto-luto din niya ni mga on sila dinhi kung sa niya ako ang gipang bahog nila pagkainit sa mantika, o diri na ibutang na nako niya ako ang gigama nga fried chicken joy, basta kay manok ni mga bayot nga gikulubutan nako dira og tik-tik. Klaro pa kay istorya mga bayot, masibag kadadlaw ko pagkanon og manok mga bayot, di gyud taon mapulan niya ako ang bubunlan mga bayot og tinulon mga bayot, no? Di gyud taon mapulan niya o mga pulpog niya ako ang kangipunan og inusap. Pero ako mga kagupa mga bayot, pagpanglingaw mga bayot, kinahanglan mga bayot, og everyday mga bayot lahi og sudan galing pud kay na ningkapot man pud sila pamagulgod mga bayot, kung sa ipalit nilag mga ayo nga sudan mga bayot, no? Mo nang maka-decide pud sila mga bayot og unsay ganahan lang kanon, mao gyud na ilang makaon mga bayot, makapalit do sila mga bayot kinahanglan sila banching stabos. Siguro pa sa ako gikaingon ninyo kaniadto mga bayot, ako mga kagupa tong unang tugpan ako dire kana ilang karning mga manok mga bayot, mura ra gyud taon kag nagkaon din og gapas. Unsaon pagkalamay-lamay na ilang karning manok mga bayot, dire sa pamilya nga ako ang natungtungan ambot lang ka sa laing pamilya mga bayot, kay wa pa ko kadto mga bayot og unsay klase na ilang manok na ilang gipang buhat-buhat drag kalanon sunad-sunad, no? Diri mga bayot ila ra nang murag latan bitaw mga bayot, mura pa siya mga bayot og magtinibok mga manok mga bayot, may manto sa tuwa mga bayot, kay na may sibuyas o sangig din og tanlad. Diri mga bayot unsaon pagkalami nga dira pa asinan sa plato ay hiyaom sa kababaan, suluto na din eh.